Manaa kaninyo. Manasab kanimo. Mga igsoon, maghinulsol kita sa atong mga sala. Aron maandam kita sa pagsaulog sa santos nga misa. Isugid ko ang akong kasalanan sa walay paglimot, isugilon ko sayot ka man nga kining halaut ni salit lamang sa kaayo mo. Kaluyan mo na o Ginoo ang tanga ang akong kasalanan ug ang kaluwasan nga akong gipaabot ipakana og mo. Kaluyan unta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala. Dadun unta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Himaya sa Dios dito sa langit. Ugaday sayang mga tao din sayuta. Ginoong Diyos langit ng hari, Diyos samahan makagagawm sa tanan. Nagasimba kami kanimo, nagapasalamat kami kanimo. Nagadaig kami kanimo tungod sa imong himaya. Himaya sa Dios dito sa langit. Ginoong Jesucristo, bugtong anak sa amahan. Ginoong Diyos, Kordero sa Diyos. Ikaw nagawagtan sa sala sa kalibutan, kaluy kami. Ikaw nagalingkod sa to sa amahan, dawatang among pangamuyo. Himaya sa Diyos dito sa langit. Kay ikaw lamang santos, ikaw lamang ang Ginoo. Ikaw lamang ang labing alang luno, Jesucristo. Ubang sa Espiritu Santo, diya sa himaya sa Diyos ka Amahan. Amen. Amen. Himaya sa Diyos dito sa langit. Magampo kita. O Dios nga gamhanan, nga nagpasaka lawas ug kalag, nganha sa himaya sa langit sa putli nga Birhen Maria, inahan sa imong anak, itugot na ngamuyo kami, nga sa kanunay, magdulong kami sa langit ug mahimong takos nga makaambit sa iyang himaya. Kini among gipangayo, pinaagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak,
nga buhi ug hari uban kanimo ug sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Pagbasa gikan sa basahon, saang gipadayag. Unya naabli ang templo sa langit, ug nakita sa sulod niini ang sudlanan sa kasabutan sa Dios. Unya may kilat, kagahog, dalugdog, linog, ug mibunok ang yelo. Unya nagpakita ang usa ka dakong tilimad-on didto sa langit. May usa ka babae nga nagbistig adlaw ug nagtunob sa bulan ug gikuhunahan siyag napulog duha ka bituon. Hapit na siyang moanak ug nagtiyabaw siya sa kasakit. Laing tilimad-on nagpakita didto sa langit. May dakong dragon nga pula nga may 7 ka ulo, napulo ka sungay ug may korona ang matag ulo niini. Gikahig niya ang iyang ikog, ang ikatulong sa iyang ikog, ang ikatulong bahin sa mga bituon sa langit ug gitambog ngadto sa yuta. Mibarog siya sa atubangan sa babaeng hapit na mga anak, aron tukbo niya ang bata nga mahimugso. Unya gianak sa babae ang usa ka batang lalaki nga maghari sa kanasuran sa paagi nga higpit kaayo. Apan gisakmit ang bata o gidala ngadto sa Dios sa iyang trono. Mikagyo ang babae ngadto sa kamingawan, diin ang Dios nag-andam kaniya og dapit, og didto at imanon siya sulod sa usa ka libo og 200 gatos og kanuman kaadlaw. Unya nadungog ko ang singgit gikan sa langit nga nag-ingon, ania nagayod ang kaluwasan gikan sa Dios. Gipadayag na gayod sa Dios ang gahom niya ingon nga hari, o gipakita na sa Mesiyas ang iyang otoridad, kay ang tigsumbong sa atong mga kaigsuunan nga nagbahug sa atubangan sa Dios ug nagsumbong kanila adlaw o gabii, gihinginla na gikan sa langit. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Nagabarog ang rayna tiya sa imong dinayanan ug bulawan. Nagabarog ang rayna sa imong dinayanan ug bulawan. Ang rayna nagapahilo na sa imong diha sa bulawan sa oper. Pamati o anak na babay ug tan-awa, ipaabong ang imong dunggan. Ikalimti ang imong lungsod ug ang balay sa imong amahan. Nagabarog ang rayna diya sa imong tuo, dinayanan o bulawan. Busa tinguhaon sa hari ang imong kaanyag, kay siya man ang imong Ginoo. Gidala sila sa sulod
uban sa kalipay ug kasadya. Nanulod sila sa palasyo sa hari, nagabarug ang rayna diya sa imong tuog, dinayanan ug bulawan. Pagbasa gikan sa unang sulat ni San Pablo ngadto sa taga-Korinto. Apan ang tinuod mao nga gibanhaw si Kristo, ingon nga pasalig nga kadtong nangamatay, banhawon usab. Kay ingon nga miabot ang kamatayon, pinaagi sa usa ka tawo. Muabot usab ang pagkabanhaw, pinaagi sa usa ka tawo. Kay ingon nga nangamatay ang tanang mga tao tungod sa ilang pagkahiusa kang Adan. Banhawon usab ang tanan tungod sa ilang pagkahiusa kang Kristo. Apan ang matag usa anaa sa iyang husto nga dapit. Si Kristo maoy una sa tanan. Unya mosunod kadtong iya ni Kristo, inigabot na niya. Unya moabot ang katapusan ug buntugon ni Kristo ang tanang pangulo nga espirituhanon, mga awtoridad, mga kagamhanan, ug itugyan niya ang gingharian ngadto sa Dios nga Amahan. Kay kinahanglan maghari si Kristo hangtod mabuntog sa Dios ang tanan niyang mga kaaway, og himuon sila nga tumbanan sa iyang mga tiil. Ang katapusang kaaway nga buntugon mao ang kamatayon. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Alleluia, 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 alleluia. Pagdaigong ng Diyos, alleluia. Ang Ginoong manaa kaninyo. Nasa Ginoo. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Lucas. Himiyaw ikaw, O Ginoo. Wala madugay nangandam si Maria ug midali pag-adto sa kabungturan ngadto sa usa ka lungsod sa Judea. Miadto siya sa balay ni Zacarias ug nangumusta kang Isabel. Sa pagkabati ni Isabel sa pangumusta ni Maria, milihok ang bata sulod sa iyang tiyan. Unya napuno sa Espiritu Santo si Isabel ug misulti sa makusog. Bulahan ka sa tanang mga babae. Bulahan ang bata nga imong ianak. Ngano kaha nga miduaw man kanako ang inahan sa akong Ginoo. Kay pagkadungog ko gayud sa imong pangumusta. Miulpot sa kalipay ang bata nga akong gisabak. Bulahan ka nga mituo nga matuman gayud ang mensahe sa Ginoo kanimo. Unya miingon si Maria, nagadayeg ang akong kasing-kasing sa Ginoo, ug nagmalipayon ang akong kalag tungod sa Dios nga akong manluluwas. Tungod kay nahinumdum siya kanako nga iyang ubos nga sulugoon. Ug sukad karon ang tanang tawo mutawag kanakog bulahan. Tungod sa mga dakong butang, nagihimo kanako sa gamhanang Diyos. Balaan ang iyang ngalan. Nagpakita siya kaluoy sa tanan nga may kahadlok kaniya. Gikan sa usa ka kaliwatan, ngadto sa laing kaliwatan. Gibakyaw niya ang iyang bukton nga gamhanan, ug gipatibulaab ang mga tawo, nga mapahitason uban sa tanan nilang laraw.
Gipukan niya ang mga hari nga gamhanan gikan sa ilang mga trono, o gituboy ang mga mapaubsanon. Gibusog niya sa mga maayong butang ang mga gigutom, ug iyang gipapahawa nga walay dala ang mga dato. Gituman niya ang iyang gisaad sa atong mga katigulangan. Mitabang siya kang Israel nga iyang sulugoon, ug nahinumdum siya pagpakitag kaluoy kang Abraham, ug sa tanan niyang mga kaliwat, hangtod sa kahanturan. Mipuyo si Maria og mga 3 ka bulan uban kang Isabel, ug unya mipauli siya. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Dayon ikaw, Kristo. Maayong gabi sa tanan. Dakong fiesta karon, mga kaigsuunan, sa mahal nga Birhen Maria. Gani solemnidad karong adlaw, Solemnity of the Assumption of the Blessed Virgin Mary. Ang pagpasaka sa mahal nga Birhen Maria ngadto sa langit, nga mao ang ikaupat nga misteryo sa himaya sa Santos nga Rosario. Kining Assumption of the Blessed Virgin Mary is the 4th and the last of the Marian dogmas nga na-proclaim sa simbahan. So, upat pa ka mga Marian dogmas ang na-proclaim sa simbahan. Ang una, nga ang mahal nga Birhen Maria is the Mother of God. In the year 431, pagkadugay na ni Adto, nga siya mao'y inahan sa Diyos. Ang ikaduha, the perpetual virginity of the Blessed Virgin Mary. In the year 649. Ang ikatulo, the Immaculate Conception of the Blessed Virgin Mary in 1854. No? O kining ikaupat, o ang katapusan, so far, nga Marian dogma, kining Assumption of the Blessed Virgin Mary proclaimed November 1, 1950. So 75 years ago pa lang kini. So dako kaayo gayud nga anniversary karon kay 75th year. Unsa maning Assumption of the Blessed Virgin Mary? Sumauni ang kompleto nga deklarasyon sa simbahan ni adtong 1950 ni Pope Pius XII nga matud pa, by the authority of our Lord Jesus Christ, of the blessed apostles Peter and Paul, and by our own proper authority, we pronounce, declare, and define as divinely revealed dogma that Mary, Immaculate Mother of God, ever Virgin, after finishing the course of her life on earth, was taken up in body and soul in heavenly glory. No? That Mary, after finishing the course of her life on earth, was taken up in body and soul to heavenly glory. Ang mga words nga gigamit mga kaigsuunan, after finishing the course of her life on earth. Wa gyud gibutang after she died. No? Human siya mamatay. No? Ang words was carefully chosen after finishing her life, the course of her life on earth. Ngano man mga kaigsuunan, kay until now, it is still a debatable question. Kung namatay ba ang mahal nga Birhen Maria o wa? No? Debatable question. Daghan ang moingon nga ang mahal nga Birhen Maria namatay gayud kadto siya. Ang uban pud moingon nga wa gayud to siya mamatay, gipasaka ra gyud to siya, body and soul into heaven. No? So debatable pini mga kaigsuunan, pero kasagaran
moingon nga namatay gayud ang mahal nga Birhen Maria, no? Tungod kay namatay magali ang iyang anak nga si Jesus, siya pakaha, no? Pero doon natay term karon nga gitawag og the dormition of the Blessed Virgin Mary. Dormition, kining word nga dormitory, no? Gikan sa to pa ang pagkatuog sa mahal nga Birhen Maria, no? The dormition of the Blessed Virgin Mary. So carefully chosen words after finishing the course of her life on earth, no? Then was taken up. Mao ni ang meaning sa Assumption. Ad, two Latin words. Number one is ad, meaning to, and somere, meaning taken up. So taken up to, of course, heaven. There's a difference between the ascension of Jesus and the assumption of the Blessed Virgin Mary. No? The ascension of Jesus, or He ascended into heaven by Himself. Tungod kay Diyos man siya. Pero ang mahal nga Birhen Maria, pigipasaka siya. No? Gipasaka siya. Tungod kay dili man siya makahimo pagpasaka sa iyang kaugalingon. Mo nang sa ato ang binisaya, especially sa Santos nga Rosario, ang ascension, pagsaka ni Jesus. Ang assumption, ang ikaupat, ang pagpasaka, no? Pagpasaka. So dunay nagpasaka sa mahal nga Birhen Maria. So difference, dako kayong diferensya. Ang ascension, pagsaka, ang assumption, pagpasaka sa mahal nga Birhen Maria. Kini ron ang labing importante. Body and soul was taken up, body and soul. Kung kitang ordinaryo nga tao mamatay, unsa may mahitabo nato? Ang atong lawas mamatay. Ilubong ta. Ilubong ang atong patayng lawas. Ang atong kalag mauna nga mo face ta og judgment. Ang atong judgment is either heaven or hell. Ug doon na pagani nga angay natong limpyuhan adto pata sa purgatorio. So mauna ang atong kalag. Pero ang mahal nga Birhen Maria is very special. Nganuman, kung ang atong lawas ilubong sa or madugta sa, ang mahal nga Birhen Maria, both her body and soul was taken up into heaven. Ang iyang lawas ug ang iyang kalag mao'y gidala, gipasaka dito sa langit. Pagkadako sa diferensya ug pagka-special sa mahal nga Birhen Maria. Hinuon ang atong lawas mahiusa sa atong kalag, no? Kanus aman on general judgment, no? Ang ikaduhang pagbalik ni Jesus. Ang atong lawas o kalag magkahiusa. Pero ang mahal nga Birhen Maria, wa paabuta ang general judgment. Una, mahiusa ang iyahang lawas o kalag. Diritso ang iyang lawas o kalag dito sa langit. Pagka-special sa mahal nga Birhen Maria. Maunang dinhis kalibutan, ayaw mo pangita og lugar nga asa kaha gilubong ang mahal nga Birhen Maria. Wa gilubong ang mahal nga Birhen Maria. Tungod kay gipasaka siya dito sa langit, body and soul. Unsa may makuha nato nini mga kaigsuunan sa atong panahon karon? Number one, importante gayud both ang lawas ug ang kalag. Usahay manggod labi na kita Kristiyano, spiritual things. Importante kay nato ra ang kalag. Usahay mapasagdan ang atong lawas, pero dili. Giapil pagluwas ang ato ang lawas. Mao nga atong atimanon ang atong lawas usab.
dili abusaran ang atong lawas. Pagkadaghan og mga abusar ngadto sa lawas. Ang sobra nga inom, ang panigarilyo, ang magbuntag og madyong, no, ang pag-adis-adis o uban pa, pag-abusar ni sa lawas. Pero kita biya, giluwas kita, apil ang lawas. Ug mahiusa ang atong lawas sa atong kalag on general judgment. Lain pa, nga doon na tayo example nga tuwa na sa langit. Mao na ang atong tumong di ay, mao ang langit. Ug naguna na ang mahal nga Birhen Maria dito sa langit. Mao na nga pagkanindot sa atong gisaulog karong adlaw mga kaigsuonan. Ug pagka-espesyal sa mahal nga Birhen Maria, ang iyahang lawas ug kalag tuwa na gayud karon sa langit. Amen. Manindog ang tanan. Nagatuo ako sa Dios nga Amahan makagagahom sa tanan, magbubuhat sa langit ug sa yuta, ug kang Hesukristo iyang anak nga bugtong Ginoo nato, nga gipanamkon sa lalang sa Espiritu Santo, gianak ni Maria nga Birhen, gisakit sa sugo ni Poncio Pilato, gilansan sa krus, namatay glubong, ikunsad sa nga manatay, sa karlo-karlaw na banhaw, miska sa langit ng galingkod sa tuos sa Dios nga Amahan, magagagahom sa tanan. Gikan nidum balik siya, aron magakom sa mga buhi ug sa mga manatay. Nagato ako sa Espiritu Santo, sa Santa Iglesia Katolika, sa kaambitan sa mga santos, sa pasayloan sa masala, sa pagbanhaw sa lawas, ug sa kinabing dayon. Amen. Binayaw, lawas ug kalag ngadto sa himaya. Si Maria midanag nga dakong ilhanan sa atong tunhayng pagpanaw, padulong ni anang langit nung gingharian. Dado nato ang atong mga pag-ampo ngadto sa Dios atong Amahan. Ug moingon kita, Ginoo uban sa pangaliya ni Maria, dungga kami. Ginoo uban sa pangaliya ni Maria, dungga kami. Nga isip simbahan, mulantaw kita sa unahan ngadto sa kabanhawan nga gisaad sa atong Ginoo. Magampo kita. Ginoo uban sa pangaliya ni Maria, dungga kami. Nga ang mga pangulo sa kalibutan mamahimong instrumento sa kalinaw tali sa mga kanasuran. Magampo kita. Ginoo uban sa pangaliya ni Maria, dungga kami. Nga ang mga Kristohanon makakaplag og kayusahan alirong kang Maria, ang ubos nga sulugoon nga gibayaw ngadto sa himaya. Magampo kita. Ginoo uban sa pangaliya ni Maria, dungga kami. Nga ang mga masakiton makakitag paglaom diha sa himaya nga naangkon ni Maria. Magampo kita. Ginoo uban sa pangaliya ni Maria, dungga kami. Nga imo untang isipon nga takus ug mapuslanon alang kanamo, nga halandong Teopilo kamumot mabayaw na ngadto sa altar sa mga santos. Magampo kita. Ginoo uban sa pangaliya ni Maria, dungga kami. Nga ang mga nangamatay mabanhaw uban kang Kristo, aron magsadya sila uban sa atong mahal nga inahan ug sa mga santos. Magampo kita. Ginoo uban sa pangaliya ni Maria, dungga kami. Ginoo sa langit ug sa yuta, among gipadangat nganha kanimo ang among mga pag-ampo, tinabangan sa among mahimayaong inahan, ang unang magtutuo nga gitawag aron moambit diha sa himaya sa iyang nagmadaugong anak, sa Hesukristo nga buhi ug hari hangtod sa kahangturan. Amen. Santos kayo ikaw o Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos nining mga gasa, aron mahimo kini alang kanamo, nga lawas ug dugo ni Hesukristo among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon, mikuha siya ug pan, mipasalamat kanimo, mipikas ug mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon,
Dawata kini ninyo nga tanan ug kana, kay kini mao ang akong lawas, nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon, mikuha siya sa kalis. Mipasalamat kanimo pag-usab. Mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini, ug panginom kamo nga tanan gikan niini. Kay kini mao ang kalis sa akong dugo, sa bag-o ug tunhay nga kasabutan. Ang dugo nga iula alang kaninyo, ug alang sa tanang mga tawo. Aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini, aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo nabanang, si Kristo balikan. Aron paghandom sa kamatayon ug pagkabanhaw ni Hesu Kristo, nagahalad kami kanimo, Amahan, niningpan sa kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo, tungod kay imo kaming giisip, nga angayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Himua nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo, magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himua nga mahingpit kami diha sa gugma, uban ni Leo among Papa, ni Jose among obispo ug sa tanang mga pari. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay, malaumon nga mabanhaw sila, ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy. Dada silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluy kaming tanan, himua kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay, uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban ni San Jose iyang bana, uban sa mga apostoles, ug sa tanan nga mga santos, nga nagatuman sa imong kabubuton lata sa katuigan. Uban kanila amo ikaw nga daygon, ug amo ikaw nga himayaon, pinaagi ni Hesu Kristo, imong anak. Pinaagi kaniya, uban kaniya ug diha kaniya. Gihatag nganha kanimo makagagahom nga Amahan, diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog ug himaya, hangtod sa kahangturan. Amen, Amen, Amen. Karon magampo kita sa Amahan, atong gamito ng mga pulong nga gitudlo sa atong manunubos. Amahan namong anak ka sa mga langit, pagdaigo ng imong ngalan, moabot ka namo ang imong gingharian, matuman ang imong pagbuot, dinis sayo tamaingon sa langit. Ang kalanuna mo sa matagadlaw, nihatag ka namo karong adlaw, huwag pasayloa kami sa among mga sala. Maingon nagabasaylo kami sa mga nakasala ka namo, ug dili mo kami tugyan sa panulay, hinunualo sa kami sa dautan. Mangayo kami kanimo, Ginoo, nga imo kaming luwason sa tanang dautan. Hatagi kami sa kalinaw nining panahuna, aron tinabangan sa imong kaluoy. Mahalikay kami kanunay sa sala, ug mahilayo sa tanang kasamok. Samtang nagapaabot kami nga malaumon,
sa pagbalik ni Hesu Kristo among manunubos. Kay mo man ang gingarian, ang gahumugang himaya, hangto sa kahangturan. Ginoong Hesu Kristo, nagingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, kundili ang pagsalig sa imong simbahan, ug sibo sa imong kabubuton. Hatagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa, ikaw nga buhi ug hari, hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay manaa kaninyo. Nasab kanimo. Ipakita ta ang pag-inig sa unay. Kordero sa Dios, nga nagawag tang sa sala, sa kalibutan kaluhoy kami. Kordero sa Dios, nga nagawag tang sa sala, sa kalibutan kaluhoy kami. Kordero sa Dios, nga nagawag tang sa sala, sa kalibutan hatagi kami sa kahalinaw. Kini mao ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan. Bulahan ang gidapit alang sa panihapon sa Ginoo. Ginoo, dili ko angay makalawat kanimo, apan ipamulong lamang ug mamaya ko. Ang Ginoo manaa kaninyo. Nasab kanimo. Ug manalangin kaninyo ang Dios nga makagagahom sa tanan, Amahan ug Anak ug Espiritu Santo. Amen. Tapos na ang misa, dada ang gugma ug ang kalinaw ni Kristo. Salamat, Sir.